Hey guys, majong buntag ka na tong tanan. Sugod na pag taligsik guys, karong buntag. Gabi ining taligsik ka reject. Mo ni among ipanawdaan ang mga sidlanan. Mo na ni agram guys nga nakuha gapon. Mo na ni agram nga among nakuha gapon guys. Gatungkos among ripa. Mo nagisawd ko pag-Abril. Madyo na naman ni taon maghapon ug ingani kakasga madyo pag mas lami gid kusog-kusog pag madijot. Guys no. Puno ni ba aron ni namin magsihakot og tubig. Karing drum nga kani guys. Nani ni siya tubig puno na ni siya. Naman ang nangyari padaplin das pa pag-Abril. Kay mao man ang magisawd dari das ang gabi puno na siya guys. Karena pud magtamo puno ni Lord, papunan tawag mga sudlanan Lord, or di na masihakot og tubig. Oh! Matalas kim-kim. Darami dari day. Lakaw mi day karon guys, nami atuon karon. Para sa nami atuon ron guys, amo putol sa kahoy. Gamitin guys ang kahoy, tus bay puhon. Baga kajog dagum guys. Badyo untang muuwan ni kusog-kusog. Karon makapanawod din taon mi dari tubig. Lipay pun may guys nga iwanan. Aralipad tapos mabuak guys nga nawanan sila awa yan. Lipay intaw gang kabuakan. Napod aga magtinanam nga sibuyas. Napod guys, lipay intawon pod ag bag-ong tinanam nga sibuyas. Amang itamnan ag ubang sudlanan guys kana nga wa man na og mga buwak. Mo nagkatong mga gipang padaplin ang sudlanan ipanamnan og sibuyas. Kung mapuslan. Guys, magpupo ko daris bungas amang palidya. Kaya mang isagol datos amang inan-unan nga budloy. Lami man ni siya guys, isagol sa inan-unan. Hala, nimbujag na lagi agkuan taong. Tanaw, nimbujag nagtaong guys, di nakabati sila giwanan. Oo. Haran lang lipad dyan na wanan. Pati agamang kuan sa luyot wow, orang naghana naming mapupong sa luyot guys, ag talong kita na ag future char. Gidugangan day naghapon og tanom ni Pag-Abril guys kari dia. Kana zakare gitagaan mes ang nangadyo mes ang ujuan og kani lamping kay mo ni sa himuong damba inig finishing kanina. Mo man sa himuon nga damba arong makasaka atos ibabaw. Salamat kadto sa ujuan nga naghatag dani. Kay naman dana guys ang mga kahoy dana ang katong mga mahugani nga dagko gipang putol naman na pamutod ang mga kahoy dana kay dapat pud sa izahang bay. So dana guys, mag-harvest na ko dari sa usa ka palidya nga dako bujag nar nakaakadyo. First harvest. First harvest among kuan guys palidya. Tada pa isang coming na pud si dia sa tapos dala din na pinisunod. Duha, tulo, din na pud to upat. Dala guys tago. Isa. Daw. Ginoo ko salamat ka Lord. Dana sunod adlaw ni guys sa gulan na pud na mag-itlog. Na. Kasunod adlaw. Dati kinaunhang bunga di Nagbo naman si Jano. Nagbo pero dagke. Sumpek. Na guys. Dagke si sa mga nebo. Dahan na rin ako anon pupuon mo na yung first harvest. Dada guys. Naaran ako ko dagunting. Whoops. Hehe. Dada guys. Salamat ka Lord. Anja nananam sa Pag-Abril daray og kapadyas na guys. Isang panamnan daray kapadyas dapod. Tubos gawas. Anja sunod ko na guys ang pangpanamnan diha og kuan. Batong pud. Kaya guys ang mga naunag tanom nga taong ni bujag na alami na kaazo. Hehe, total lumbay ala, dagdag na sila makalipay. Ja mulili ko dara sang tinanam nga alokbati guys. Timing dyan nagtanam ko dara sang adlaw. Ja pagkagabi gibenek sa uwan. Na. Nilami na siya. Ja daghang tinanam hang gilumbay. Wa pa kaabot dadto, hapan ang paabdan dadto rong daghan sila ba. Nami man sa tanawon kasi nga na lumbay ba. Nga na siya wag magtanam mo alokbati guys, ilumbay. Hapan ipatulin nga taman karon daghag alokbati ganahan makog alokbati na
Uy, lamian na ni guys. Isagulog nilaw uy. Lami kaadyo. Namijig na tayo garden. Uy, kay libre tag mga gulay-gulay. So kaniya man ni isagul na tos ang mga inan-inan. Kani dia. Lugay miris kanding. Wasa na maigawa sila kay iwan. Natataud. Watsa ngi. Watsa. Isang mga kanding guys. Kaya ano makasabsab na ni sila ag fresh grass. Tanangi. Kaya makapanabsab na mong iog sagbot. Uban na natas aloy. Lugway ta. Uban man pag amang tukoy guys. Basta maglugway. Uban si Dja. Ikaw. Tanangi. Sunod ngi. Maglugway tangi. Ay pamutol. Guys, ag mga kahoy. Nahinlo na. Tanangi. Tanah, dali. Panabsab na na. Panabsab ngi. Daan na ka na mo daan anja ngi. Ibalhin ka na. Oh. Sama na. Oh, nice. Nice ka adjog isang ginupit guys. Tata na ta. Nas aloy na sunod aga mga aloy guys na. Aloy. Sunod na umong aloy. Una pa na dyan nataglakaw. Guys, luto na gamang budloy. Sinagulan og palidya. Wow, alami Nganta, ito tanin jo. Naan. Nganta guys. Ito. Nganta ngaon. Yuto, pader. Papa. Tilaw eh. Berata, ini betaw. Tiaw. Ito pa. Tilawan guys ya. Tilawan guys. Ag palidya. Day. Wow, alami Uy, liman pait lagi. May kadyo guys. Okay kadyo. So manito na mi guys kay mulakaw mi karon. Pares mi og plywood. Og tiles para sa banggira. Salamat kadyo te. Mo uban mi karon si Kim. Kapag Gabriel kaming tulog guys mo imong lakaw. Thank you so much kadyo nitong tanante. Love you all. Nganta guys, mali ito sa may hukas kay galimutan. May kadyo guys, uy, palidya, ana ay budloy. Apa na bunga to no? Ito bunga. Tulo ka buok. Guys. May kadyo. May jay butang sa ninunan. Mawa ang pait. A few moments later. Yes, na miss ubay. Sakay pa tricycle padung og tos merkado. Abis inday bikang kagasan. Ngihi sas uy, mata naman di ay nakatug agamang bazing gamay kaya. Ako tug manlaga. Ngihi sas Papa Gabriel. Is ano kon siya? Ikaw manghi ka? Ay, mama, dan ang gunang kang sabot. Oo, na ay danay monkey. Kita mi kuan guys, kasaksang tricycle. Kita dato mi maghuwat adto to. Unahan. Ti awar na jo pag merkado ay gama. Baklay ko mi guys, ang bazing gamay, di dali mo reklamo. Reklamo ka dai? Reklamo gud ni. Ha? Kita mi na to og tiles. Ana mi tricycle guys. Asa na mata malili ta. Happy Kundong. Dia. Dili mi direct tiles. Wow. Para to, dasa cellphone lagi save para sa banggira. Danate. Asabi tanaw ko. Kani? Oo, okay si Jo. Kare guys, mo rin ang napilian dia. Pangkuan sa lababo. Lahan ng ko. Amo ko'y nakitaan. Ngari dia.
May aran nakadyo nga nang tiles. So si Madam Kim Kim. Puli na kadiha Madam Kim Kim. Ang kaadyo. Ano guys, muna na yung tiles. So yung nga sa pagkarga, ipasandig. Kaya aron din sa mga buak. Tama na mga sakdan ka tricycle, mga pagtsawon. Adong alis siya. Damo dit supod may palitron og plywood. Kaya puslan di naman midari. Na guys, nabayaran na. 15 ka buok nga tiles. Salamat ka Jote. Amping kanunay diha sa New Zealand. Amping mo tanan sa mong tibok pamilya te. God bless. Lagi. Na guys, kapalit kami. Modit so na naman magpalit og plywood. Dari guys, kay labong di na mi dari subay. Barato nang doon. Ito sa kalbaso. Kay Labat ugat. ako na. Dito na naman dari pait guys. Uslan na mi dari. Balik may nga ni guys na. Kaya ibutang bitaw kilid sa kuan. Tiles tarong nito mga samad mo sa guys. Balik nito ka buot. Padong namin dito sentro kay mangita may plywood. Palit may plywood karon. Guys, nakakuha na may plywood. Kakuha na may dari mubintaha ang presyo kaysa dito sa mga kaya dito sa mga kay buok kay 475 man so dari nakasave. Kuha na may dari te sa plywood kung mausara og karga ara mausara karga dari sakdanan kaya alam pud ag tiles 15 pesos. Sana oy dako nga guys, dako nga tindahan. Ya guys, karga na sa 2, 3, 4, 5 pare ang butang. Pila na? One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Binta guys kay baga-baga gisahang kon 1/4. No. Baga-baga siya. Okay. Okay. Thank you. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Sobra ko nung isa yung papag-April. Pero to guys, size ka buok. Na nate kapalit nami. Nakakadyo ning kuan oy si Aryo ubay grabe naghanag kuan ana na guys ibangan na kay arong di makabuhi. Ang batang garaan si Kim Kim sa garaan kadyo guys. Sakay na ka? Hanara ka? Tara na, tara tao. Tara tawat sa gawas. Ha? Sakay midaan? Sige. Di pa may kalusot yes kaya na nag-atang na. Dapat. Napay nag-atang. Marami guys. Salamat ka sa Lord. Hopay gihapit ag driver. Driver Kim. Uli. Bitaw. Sana guys. Nakapalit na mig tiles, nakapalit na pod may og plywood. Amo ra gyud sa palit na ris ubay. Palit pa mi og tiles. Salamat ka Zote.
Sa imong gihatag nga pangpalit og tiles para sa among banggira. Dapat din ma. Thank you so much. Ni ate. Salamat kadto te. Thank you kadto ning tanan. Kanunay. Hey guys, alis siya. Kami sa alis siya guys. Kami guys, dito. Nakahatid na kadali sa una. Hey guys, pasud namin sa mga pit namin mo abot. Lamit ang masaminto na ning dani ba? Karon ni na. Ang gimawag bato sa gianan. Oh. Nagtubig. Kuan. Ana. Okay. Uli ka tadan na gamay likaon kanina. Lika tao. Ay na may gibuad. Sa tao, masun na siguro no. Ay sa ito. Okay. Tara guys, abot na mi. Ano guys, sa kay Ibrahim papagabril dari. Nakakuton ang plywood. Thank you Lord. Abot na mi. Abot mi nga safety. Salamat ka Lord. Yeah, naghatad man dahil sila bunbun. Ginihan ni. Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Napo, rin kasako. Paningat ka? Nagipaningat ko na siya guys. Yehey! Thank you Lord. So ito na guys. Daag ka to ang mag-isaksan guys. Takjaw to og 700. Ano yung tagaan ron? 700. Nananghiyakot sa daghan ka dyan salamat ni ate sa naghatag danis para tayo sa among banggira. Daghan ka dyan salamat te. God bless. Ug amping mo kanunay diha sa New Zealand te. We love you. Ug more blessings pa te nga mobalik diha ninyo. Salamat ka adjo. Ug daghan ka dyan salamat las ate sa nag-share daaning plywood. Thank you so much ka adjo te sa inyong ihatag para daning plywood te. Puhon mataod na ni danis kisami. Thank you so much. And God bless you more. Amping mo kanunay diha sa Ohio, USA te. Ate Christine, Ate Jo, Ate Ani, Ate Patsi, Ate Venus. We love you. Amping mo kanunay diha te sa inyong kada adlaw nga mga trabaho. Salamat ka adjo sa inyong i-share nga blessings. We love you. God bless. Salamat sa naghatod. Kanay mo nagikuan. Guys. Dana. Date, thank you. Ilising mo. Ha? Okay na lang may bundugi. Hatod nila ko na. Dana po, at plywood te. Thank you so much. Kajunin yung talante. Pero guys, magpa-kuan pa mi dani. Magpa-gabas mi o katong kuan, 2x2. Amoy ako ng danis. Plywood. Puhon. Salamat ka Lord. Pit na gazed. Daghan ka dun salamat ninjong tanan te. We love you. Gamping mo tanan. God bless.